Atensyon sa mga gustong mainom og bino atol sa Sinulog Festival 2024, ayaw na lang sa ninyo na himua kay higpit ipatuman sa dakbayan sa Sugbo ang liquor ban. Kini pinasubay sa City Ordinance diin gihangop usab sa Philippine National Police alang sa mas epektibong pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw. Sa irantang detalye pinaagi ni ining report. Gipahibaw ni Cebu City Mayor Mike Crama nga higpit idili ang pag-inom sa bisan unsang ilimnong makahubog atol sa Sinulog Festival 2024 celebrations. Kini base usab sa kasamtangang ordinansa sa dakbayan sa Sugbo diin apil ini ang dili pag-inom sa mga pampublikong lugar sa tibuok dakbayan sa Sugbo. Gidiscourage usab nini ang pag-inom og bino bisan sa pribadong dapit sama sa balay sanglit inigawa sa tao nga hubog mamahimong dakpon gihapon sila sa mga otoridad. Apil usab ang pagpamaligya sa bisan unsang matang sa ilimnong makahubog. Sobleng gipahibaw ni Rama nga gidili ang pagpahigayon sa mga street parties atol sa Sinulog aron mapugnan ang posibleng pagtumaw sa kasamok gumikan niining maong kalihukan. It goes without saying, without even a liquor ban, it's ban. Okay? Kaya kung liquor ban, i-emphasize mo ng word na. But, di sa kumingon nga, paghubog mo sa inyo ha, kaya hindi mo na public place, private place pa na. Pero inigawas ni mo, you end up into trouble kung sa manang intoxication. Gihangop sa Philippine National Police ang kamanduan sa mayor diin gihulagway nini nga mas makatabang kini nga masigurong magpabilin ang kalinaw ug kahapsay sa dakbayan atol sa Sinulog Grand Mardi Gras. Gawa sa mga presentos kapulisan sa dakbayan aduna usay mga bus nga gibutang sa mga strategic area sa syudad nga katanggungan sa mga magpabadlong apil na mga makalapas unya sa ordinansa sa syudad. We believe that this is a good measure, no? As far as maintaining peace and security is concerned. Sa pikas bahin, naglaom gihapon ang mayor sa Sugbo nga mosanong sa iyahang hangyo ang mga mayor sa mga lungsod ug dakbayan sa probinsya Sugbo, ilabi na ang gobernador sa iyahang pagdapit nga mosalmot sa Sinulog Festival diha sa SRP karong Enero 21. The Garcia family is always a part of the Rama family. I do not have to highlight. Always. And then, that's it. So, we can always be the best of friends. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.